Nakasmooth sa quick shifter ano. Inani ang 700 nga power. Grabe motor ano. Ay, may na lang dili kay init kay dagan kayo ko ano clouds. Tugahapon nas nang inita gahapon. Clear lagi kayo ang sky, wa jay isa ka cloud, direct kayo ang adlaw. Okay, here we go. Ano rin, playground rin, sumay rin. Ah, pambata. Paramount Coffee. Wala pa dyan ko nakaka-ondra ba? Mahal man good. Nga kita kay kuripot ba yata. Pero di ta magkinuripot basta motor lagi. Golf car, golf dari oh. Ha? Ah, Z400 oh. Okay to. Gwapo po ba yung Z400? Isa po na sa options ako ba? Kailangan dyan ka mangipit o kuan kanang kanimong diri oh. Kailangan dyan yung maipiton. Relaxan ta. Pwede di ato ah. Oh! Grabe! Inani ang 700 nga power. Unsao na lang ka ang 900. Nimble kay siya nga motor oh. Mura sa MT-03 na ko pero mas ganahan lagi ko ani. Relax kaayo ang iyang rear set. Hop. Grabe motor ani. Murag nahadlok naman noon ko magkuhan. Mas manageable. Kaya kumpara naman sa 700. Wala ang ano. Sabi ka sa quick shifter ay. Ah, inani rin ang kuhan ay. Nakasmooth sa quick shifter ano. May aani na motor eh. Di naman ini kailangan i-rev match. Nahanad ko sa kuha. Second gear. Oh my god. Di makaya gurat. Di makaya gurat pre. Grabe.
Lingaw motora ay. Ang quick shifter bay. Grabe ang quick shifter makapasmile.